tambay. Dili na ibutan kay kapoy ba sa kan baw tambay. May backpackers ni kay kaya nga di ba? Alex, We are not hikers, we're bikers. Ayaw kalimot kay ang YouTube channel raw upload saya. Kay mani diri, kay sakit. Tag 20 ang tapok. Kay mani. Pila ni katapos eh. Punta di ka, basta. Kita ko na. Dili mga gwa ko ayaw O, tag 5 na lang. Kana no, G's na. Ang cheesy. Ah, di tamo ko dia kay makita ta video dali. Anak kasabaan tadaan ni. Tide? Tinaw man ang tide good. Padul kita kamera be. Be mani be. Ito ko ngagdo kay mukhaon ka. Ilaw man ni master. Sana po ng listeron. Uy, what's up? Welcome back to my channel. Thank you so much. Ayaw mo kanan, ayaw mo kalimutan. Kung kanaan mo karang mga bike ang susuris, o darira mo ha, Master Jeremy. Ayaw mo kalimutin. Kasi ano yung mga kuan, chainring, handlebar, steam. Kayo ma. Tuh, naman ko tayo pa ay. Mababaw na.
guide man na. Tour guide man gud ni. Dong. Kasar gigisog gabrihan dong. Ay, so lugar ra gyud nila ni diay nga kuan. Daga na mga kat ni. Oh. Na murag tapos sa mis katunga ba? Ah, shortcut gani. Oh, maayo. Oh. Kanyang gagian ni namo dai shortcut din ni. Hoy, kisa tong hubog, nagahubo naman. Nag-short dari oh. Nag-short. Nawahi sila. Narasi. Bro. Inom. Inom. Oh. Ala! Ala! Patay tubig! Ala! Ala, dupay! Abi na ko sa kulon sa burong! Ipikpil ka sa tubig ka na! Madyo pag... So... Kini nga... Ano... Strategy ka doon pero isuya. Pero... Oh. Ada kami tulis sa kuwan. Udah nakuhaan to eh. Mawi dah kamera. Iktungas. Kamu din magamit na to. Ayaw di bang ligid ang bato. Brad. Tapos ng kalbaryo ni Dexter. So, ano yung finish line ko sa ano yung finish line sa patag na bibig dyan, anin. So, doon lagi ka sa doon nila ngayon. Ikaw, lupit daw. Patag na. So, wag yun mga problema si Dexter ron. Kay, patag naman. Murag mo ato na dang sulupin ba? Oh? At tayo. Ang 20 saging wa na ko kakaon. Apa mo? Tagasan di. Dahil napita. At ang di manaka. Nakatapok. Tapok. Pero sabi, hangin sa bato. So lulus bato, sayang di bato diri. Gawas diri dulu ba?
Ha? Bisa mo taga diri? Ato mi sa upos na kaki. Bakit ko lang kaki konti? Ayo. Pwede mo dayon. Mata gusto na. Sila mo na nga kismak. Huwag yung magiton. Ay, kamo-kamo ko yan. Ha? So, kaya ragapon. Good. Sige kay. Kaduang interview. Oh, kaduang interview ah. Pagkat kayo lang to, wag yung mangalisod. Tarong nga nag. Wag yung mangalisod. Kalisod. Yun sa jo pagkat ka ta, di sa jo yung ha? Ini video ah. Maapot na siya para na sa kuwan. So, guys, kung ngapay mo kat ka kaya ra gyapon kay ano? Pagka mo buhay kat man. Ayan.
idol. Sama ka diyan. Ano lagi kayo malikit mo sa kuy. Gagani putuk kau. Putukan. Putukan. Sabak mo, sabak mo.